dyan yung bilduhan eh. Grabe ka, tikon. Urot! Ah! Ah! Hindi mo naman ganyan. Biscuit na ananag po'y biscuit. Makabalos na jud ko ni Berto. Naana ko'y am-am. Kagahapon ba ya? Tungod sa iyang kaulit, iya kong gitagak sa swimming pool. Maldito kayo. Karon, ako na po'y magpalawal. Makabalos jud ko sa iyaha. Magkaon-kaon ako, bi. Magkaon ako kay lami kaayo ang kalchis. Sarap. Dili jud ko manghatag karon kay wa ko niya hatagi gahapon. Tapos salbahis pa jud kaayo. Makabalos jud ko sa iya karon, ako na po'y magpalawal. Ah. Asa na si Berto? Wala lagi ko kay kita niya ron. Ah, tama ra pud. Kay samok kay to sa akong pananaw. Kaisa, si Arki man eh, oh. Yam yam yam. Tuarang kawatan oh. Gihurot biya nimo akong Diyos gahapon. Giilad biya ko nimo gahapon. Karon ikaw na po'y makaon ron, ako na po'y mangilad ron. Uy, biswit. Wow, lami pa kayong kaon-kaon sa ulit oh. Unya, ngano nakuratan man ka? Nabiya kay sala sa kuha gahapon ah. Unsay akong sala, nga imuha man tong sala, ug wa pa nimo giinom akong Diyos, dili unta ka manginato. Hapit biya ko nalumos da. Deserve sa mga tao nga ulit. May gani nabuhi pa ka no? Atik-atik na pod, paragaan. Asa na po kagikan ana, kinuha na po na nimo no. Tala na lang akong kinaon, kinawat, gipalitan man gani kong mama. Palitan gihapon nga wala man gay mo'y kwarta. Unya, maglaway na lang ka ani. Kabalo man jud ko nga dili ka manghatag kay dalo man ka. Otro pod. Pero lami lagi na imong pagkaon. Lami man jud ni, kaltis ug wafer. Panghatag be, ulita pud nimo oy. Ni, dili man jud ko manghatag kanang mga dalo. Sorry na good gae ko be. Maglaway ka na lang pagpalit. Ah. Ay, atiko na lang tika. Ay tama day, ana imong papa nga paubanon daw kaniya. Asa di siya mo adto? Wala day kakabalo nga maligo mo swimming pool. Hala, tama din no. Sabado man dahil ron. Dali dito, basig mabiyaan ka. Nakabalos na gyud ko. Hotdog na ko be. Wala na siguro to siya no. Ako ning dali-dali gurot. Amina di ang bisbita uy. Dali-dali ko na ako ning gurot be basig balik na to. Hurot na. Muadto na ako kay busog na to. Yate, dyan yung bilduhan eh. Grabe ka, tikon. Urot! Ah! Ah! Hindi mo naman ganyan. Da, tagam, nakabalos na ko.